si Maring Helen eh. Kamadong pag mag-asawa, ano sa doon nakaluto sa limilog ko, ano? Sa paslimil mo abot, wala pa ng batong mamuta na ino. Si Limil may naka-virgin sa batong ni nanay, adobo na ang lami ah. Kunin na sila, dugay nang uli, ka nag-honeymoon. Kumusta mag-asawang di ka nag-honeymoon? Wala, hilis na. Wala nang Hilis na kunugdanggan, be? Wala nang bulsa. Parang kung lisod mo sa bitaw. Apte ko si Limil mag-aluto. Ilang pamahaw, sakto ito ilang pamahaw. Kanay adobong batong, may itlog. Napatigin na mus. Hindi ko rin saging. Puro pala. Parte niyo mong batong. Yan. Di lang may kay half cook. Tumakabalar ka doy. Bulargan na pas Limbil. Ang pula. Karong Merkules? Eh. Aw. Gusto na ko kay Di ko makapabawon og suman kay di makadani mo start. At wala ka babawon suman sa imong nanay. Nanay, Nanay. magtuday. Kato mazagikan. Di mo kadani mo start. Ang lumang kayo ito. Tiyo pa. Nanambok mo din sila. Nanambok. Ako lang. Hay ko ra. Kasi nung kaan. Ito ko sa mukha. Si Tiri, nambok lang pa si Tiri. Ulian. man. Wala no. Marag hapon. Abaw gang di ba kani mo 52? Sa una pila man to. 50. Do sa pilo. Mang dito man isa ka. Oh, nga tulong ko sa isa ka. Ang Wala to. himilat training tubo. Ha? Himilat training tubo. Masay? Ang himilat training tubo. Napriya siya magkaon kay murag malibang. Takdang tatay. Liwat bide kang tatay. Nana may ato na siya magkiligilit ng wakong pulo. Attorney ko no na. Kalim mo yun, lagi ato din tiri. Pareha may color. Ang labuhan dito siya. Hindi tatay kay murag ka na mag-iwang masamong. Babilin kaya po kang Tiri ni. Hindi, ganito rin nakalayasan na ako na dani. Tay, kapalayasan ko. Kapugang bakang na may bana. Napuso na lang ako. Gayper. Kasi si saging lang. Sa saging? Paano ba? Wala saging. Kaam na yung saging pagtanam. Dung agani. Hindi na naman Naghanap sa mga bahaw na singagi. Ilahaan mo mabay. Pero ito mas Manila kay mga tapo bilog pagta. Sagingan ko nung matay. Magtukod sila grocery na spikas. Sumpay sabay. Mag-vlog mo dyan. A few moments later. Hi, madzungod to. Alas 12 nila. Alas 11 kapin di ayron. Alas 12 manggodad doon sa simbahan. So, ang nanay, sister-in-law nanay. Kami ditong duhain taon mo. Hatod. So, dinaman kay busy mga kaigsunan. Si nanay, okay naman tapos nanay di matod. Pero gusto mo ni Za. Kaya wala sa kangatos pag ila. Pero nakakita sila sa buhi pa. Last na dito na ino. 20. Last na dito nilang Sa chika-chika. kabisatan nito ka sa bukid. Basta kay mga, kung ano to, mga October katapusan. Chika-chika dito sila. Last na yung chika-chika. Kaya pagkasunod adlaw na balita naman nga. Mawin pahulay na sa dayon. Munang karon may jang adlaw sa jang hatod. Gatab si mong sakdan. Ibi mo sakay nga isa kay di isa makadaog. Namong duhas na nay. Si nanay pun mahadlok. Sinakay ni Ziolin? Siguro na lang magsakay may habal-habal. Nandig yun. Buwata na rin. Kami inusulod sa mga sala, mga ito sa Ginoo sa pasahil kaluwi. Ikaw ang ipadala pag-ayo sa mga mainusulod, Ginoo kaluwi kami. Ikaw ang aming pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluwi kami. Ikaw ang nalingkod sa to sa mga na pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluwi kami. Kaluyan ito sa Diyos, nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa itong mga sala, dadoon ang kita niyang anto sa kinabuhi nga dayo. Pag-amto kita. O Diyos, amahan nga makagagahom, pugot ang pagtuo, ang imong anak namatay na banhaw. Nangabuyog kami alang sa mga igsuon nga si Florencia na namatay ni Kristo. Panawa siya pinagi ng misteryo ang pag-amit sa limayan ni Kristo nga nabanhaw.
Kini ang ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhighari kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga sa hangtod sa kahangturan. Amen. Kaya iyong kaluoy mas mayo kaysa kinabuhi. Ang akong mga ben, maging mahilap kanimo. Ang akong kalang, ikaw kanimo. O Ginoo, akong Diyos. Sa ingon inidayon ko ikaw, samtang buhay pa ako. Sa pagbayag mo sa mga kamot, sakiton ko ang imong ngalan. Ingon sa kabubong, sa kabangkiti, mabusog ang akong kalan. O sa masadyang mga ben, magday kanimo ang akong papa. Ang akong kalang, gihaw kanimo. O Ginoo, akong Diyos, ikaw ang akong hinaan. O diha sa nandun sa iyong mga pagod, nagasinggit ako sa kanlipay. Ang akong kalang nagdamon, pag-ayo kanimo. Ang imong kamot, nagasapnay ka nako. Ang akong kalang Sama sa mga sulugoon nga nagulat sa pagbalik sa nagakalod gikan sa kumbira sa kasal. Nagabuti ang inigtuktok, kaplihan dayon ilang pultahan. Bulahan katong mga sulugoon na magpapagat sa nagagalod na nagtukaw o nag-andam. Sulbihan ko kamo na magpakusiya, palingkuron sila sa kanang silbihan niya. Ugulahan sila kung kapalagan niya nga andam, bisan kung muabot siya sa tuwang gabi o sa kadlaw na. Ug timan ikini, kung naibalupag tagbalay kano sa mabutang kawatan, diligid siya mutugot na lungkabon sa kawatan ng iyang balay. Busa kamo sa kinahanglan mangandam, kaya nga sa tao, mabot sa takna, na wala ninyo siya maabutan. Naigsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maglingkod sa Panginoon. Ako kinasing-kasing nga ipamati ang akong pasubo, lagi na sa pamilya, hindi kamatayon ni Lord Florencia. Nakaroon dawa, ako ipahilo na ang iyang panglawas nito sa pahulayanan sa sementeryo. Pag-upata naghandong sa mga nangamatay nitong Nobyembre 1 o 2, unya apil na sa giampo sa tibok simbahan si Florencia. Kay apil naman siya sa mga lalay sa mga nangamatay. So dili na lang, dili ra kamo ang nagampo para niya, kundi ang tibuok simbahan nagampo na apil ni Florencia. Kay apil naman siya nagihandong sa mga nangamatay. Ang kamatayon ni Florencia, magpahinumdum nato sa ato po nga kamatayon, na kinahanglan po nga mangandam ka, kay wala kay bago kanusta. Kaya matod pa si Ginoo, usa sa mga pagpangandam, mao ang pagpabiling magsiga ang atong mga suga sa kinabuhi. Unsa man nga suga, kahayag nga ato nga ampil gikan sa Ginoo, na kinahanglan ato ipadanag kadto sa ubay. Ug sa unsang pamaagi, pinaagi sa atong maayo nga mga buhat, pinaagi sa atong makanunayon nga pagampo, ug labaw sa tanan, pinaagi sa paghinulsol sa atong mga sala. Sigurado ko naghihimo ni Florencia, pero dapat ato yapon siya niyampo. Kay pinaagi sa atong mga pagampo, bisan pag naa sa maayo nga mga buhat, pinaagi sa atong mga pagampo, makumpot yun ni Florencia ang ginabuhi na walay katapusan. Pinaot nga atong pagampo, dili lang ang tatarong adlaw, kundi sa tanganang adlaw, ato siya niyapil, kay siya naghandong o naglao
sa atong mga tabang pinaagi sa atong mga pagampo. Mao nga pinaagi ni Santos nga misa, manghinaota nga ugma sa Ginoo mo'y magdala ni Florencia dito sa gingharian sa langit. Sinapag na. Manindog. Pag-ampo kita kato sa Ginoo alang sa proyekson si Florencia. Usap may kang kita, Ginoo, dungga ang amo, pag-ampo. Nga sa katapusang adlaw, panahon unta sa Dios si Florencia, mikalawat sa lawas ni Kristo. Ang kalanon sa kinabuhi nga walay katapusan. Mga muyo kita sa Ginoo. Gisaan mo ang paraiso sa nagbasol kawatan. Dada kining amo igsuon sa kalipay sa langit. Mga muyo kita sa Ginoo. Sa pagbunyag niya ang among igsuon, gihugasan o ginihugan sa lana sa kaluwasan. Tipon sa imong mga santos, himo ang siya mahiuban. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dalang pag-ampo. Sa imong Kala sila mo na apo. Sunday ni John. Tuyo. Tuyo. Ako galing mo, mga suon. Manami. Nay. Nagbuto sa bidin. Bawa sa rin saktan. Bawa sa saktan din. Sana all, kahit saktan ng Mary. May magagawantag. Mga bikagam kami sa plano mutikang bilidong mutik katong naridam tra. Sakal may habal-habal ni aloy ganihan pagparuo. Salamat na nga. Salawat birds. Gipatong ni tatay. Gipatong ni tatay. Mag-ubal ang mag-ama. Orang dako mong pagkulo o suko di ay. Sama ng papa. Surat kalinya aku. Hindi ko okay. Dinedoktor, dinayang ko ng madali ito, di ka mo butaguan mo, madukuran mo. Ito ko okay, mabutas siya ito, ibaligya ito na. Ito na ba din ang sakit ba kung upira, hindi mo upira, tusok ko na doktor yung nakita ito na dapat sa ibaran ko. Ito ko sentro na